Nadakpa na ang usa sa mga akusado sa pagpanglungkab sa usa ka one-stop apparel shop sa Barangay Pajo, Lapu-Lapu City niadtong milabayng Oktubre. Diin nakuha sa mga kawatan ang mubalor sa 7 milyones pesos nga mga alahas nga gisulod sa vault. Si Luan Mirundina sa report. Pinasikat sa warrant of arrest sa kasong robbery in an inhabited place or in a private building ubos sa Article 302 sa Revised Penal Code. Nasikop sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police ang 38 anyos nga si Archie Abadilla Mag-Usara alias Iching sa sitio Hawayan, Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City pasado alas 9 sa buntag niadtong Domingo. Niadtong Abril 10, nilusot ang warrant of arrest ni Iching sa maong kaso apan wa madakpi ang kauban sa pagpanglungkab nga nailausab sa alias nga Michael. Giangko ni Iching ang salaod ug mibutyag nga usa siya ka welder, hinungdan nga suhito siya sa pag-abli sa mga roll-up door. Di hinuon siya makatino sa kinatibuk ang balor sa mga alahas nga ilang nakawat kay igo raman siyang gibahinan apan iyang giangkon nga daghan gayud ang maong mga alahas nga ilang nadagit. So kung kauban siguro pwede pa siguro nga abot iya nga nakatidara pero tagaan mo ko atog katos kapin. Gawas ni ini, may laing warrant of arrest usab sa kasong robbery si Iching nga niadtong Disyembre pa nilusot. Iya usab giangkon nga sila ang nilungkab sa usa ka insurance service office sa lungsod sa Liloan, pipila ka oras sa wala pa nila lungkaba ang one-stop apparel shop sa Pajo, Lapu-Lapu City apan wa sila'y nakuha niadtong higayuna. Dawaton ako na tanan warrant lang ipangkuan sa ko kay nagbuhat man jud kog sala. Aminad ako nagbuhat kog sala. Kaya ayaw to lang pasangil, dili lang to pasangil. Ano nabuhat man minimo? Tungod sa kawadon. Samtang nasikop usab pasado alas 7 kagabi ang 39 anyos nga si Jundi Hubay alias Bajaw atol sa bypass operation sa mao gihapong dapit. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office nga kauban sa grupo nila ni Iching si Bajaw. Based sa ato ang kuan sa intel monitoring is kaning usa is appeal gini silang grupo. Then at the same time gaduwa isa ni siya drugs. Morning kagabi is gikandakan ni siya og bypass operation. Giangkon sa duha nga managhigala sila human magkaabot kaniadto sa bilangguan. Apan ilang gihimakak nga nakakuyog si Bajaw sa pagpanglungkab sa one-stop apparel shop sa milabayng Oktubre kay nabilanggo pa siya niadtong higayuna ug niadtong Nobyembre pa lang siya nakalaya. Gikan sa Bacolod ma'am na abot og sangkar sa Toledo. Gihapit niya sa balay Toledo. Mo to gipakyaw ko niya. Pupakyaw na ko nihapit mi diya sa yang ison sa Hawayan. Mo to na atlam to migdakop. Mo to na pinapagan ako niya. Murang mo ko isa jud ko niya kay ipakyaw ra man konta. Yahala na allegation. Pero based sa report sa Station 4 is nabaybas kini siya gahapon. Una nadakop ang kaning naiwaran, then kandakta og bypass operation. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang tag-iya sa one-stop apparel shop ning maong kalambuan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.